nagyud kumanglibak sa 2025. May duha ka chismosan ni saad na silang duha nga sa New Year sila magbag-una. Di na kuno mamakak at manon mga anak ug dili na jud sila manglibak. Di na siya mo intrapatapok sa mga chismosa sa balay siya magpundo na. Pero lahi naron ang chismosa kaysa group chat adto na magchika-chika. Di na gyud kumanglibak sa 2025. May asawa nga naguol sa iyang banang sugarol kung mapildi iprinda ang purol. Iyahang gikasapan sa sugal gipaundang kay nahurot na ilang kaptangan. Ni saad ang iyang banang nga sa New Year mag-usap na sa sugal kuno mo biya na. Di na kuno siya makikusta moondang na bisag pusta anay pa. Di nagyud kumanglibak kausa na lang. May usa ka dalaga gibiyaan sa uyab niya kay hawod man pagkamaldita. Wa na makaagwanta kay perting daghan nagpuntra tungod sa iyahang pagkalibakira. Naghilak-hilak pa siya ni saad nga magbag-una apan wa siya paminawa. Unya tungod sa iyang kalagot ipanabi nga ang iyang uyab pisot. Di nagyud kumanglibak kausa na lang. May grupo sa tabian hilabihan kasuyaan bisan kung si kinsa lang ang tripan. Di yun ka makadungog kay hinay ka ayog tingog ang ilang katawara ang kusog. Apan ako na himuot kay kalit lang nagkagubot ug sila nanagan og hurot. Kay ang tawo nga ilang gichismis nagpadulong ug may kauban nga pulis. Di nagyud kumanglibak kausa na lang. Dunay usa ka asawa gibuwagan sa iyang bana kay perti man pagka chismosa. Sige lang ug pamakak ug hasta ang iyang anak iyahapang giapil ug libak. Kay dunamay ni sumbong iyang banawa kapugong ang iyang naong gisampalong. Kay kilibak di ay iyang bana nagadako lang ang kaon ug way ubra. Di nagyud kumanglibak kausa na lang. Di nagyud kumanglibak kausa na lang. Nya, libak ka? Di nagyud kumanglibak kausa na lang. Di nagyud kumanglibak kausa na lang. May usa ka dalaga gibiyaan sa uyab niya kay hawod man pagkamaldita. Wa na makaagwanta kay perting daghan nagpuntra tungod sa iyahang pagkalibakira.
Hilak-hilak pasiyan ni saad nga magpag-una, apanwa siya paminawa. Unya tungod sa iyang kalagot, ipanabi nga ang iyang uyab pisot.